Kinatong latest weather update Tuesday, April 26, 2022. Padayong nakaapekto ang Intertropical Convergence Zone or kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere sa may southern Mindanao. Ang weather condition sa may Central Visayas, Western Visayas, sa Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Samtang Eastern Visayas, makasinati sila madag-umon na kalangitan ug naikatag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Para sa mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.